Naay akong nakitaan sa TikTok, o TikTok ba to, o Facebook, nga dunay nang-apply og trabaho, tulo ka buok niya. Pagdayon nilang sud sa kompanya, dunay basurero nga nagda og kaning mga basura og nabungkag yun diha na, nabuslot ang plastic diha gid atubangan sa naglakaw nga padung mosulod nga mga aplikante. Ang duha ka aplikante nga nag-una, babae og lalaki, miipli sa daplin og giluod nga nagtan-aw sa mga basura nga nabungkag, samtang kadtong gasunod nga babae nga ordinaryo sa kay tawag sapot kay pobre, iyang gitabangan paghipos sa basura ang kadtong basurero. Samay. Pag-abot na sa interview, ang CEO pag-atubang ni diretso og pick up, why interview sa kadtong ikatulo. Ingon siya, "You are hired." Siya, "Wa pa man ko ma-interview." "Human na ka ma-interview dito sa gawas. Nakita nako nga andam kang mutabang sa kompanya og makahatag kag maayong kaugmaon sa kompanya." Nya gipakita dayon sa CEO ang iyang gisulob isip basurero. Kita kani nasiyak in taon ang duha. "You are fired." Ang usa hired, ang usa, ang duha, fired. Siya, "Dili mo anda motabang sa kompanya. Nakita ninyo nga nagkahugaw ang pultahan sa kompanya, wa gyud mo motabang og hipos sa hugaw. Kari siya mo'y mitabang." Og kamo pa kay aplikante, nya naay basurero ni dayog gawa sa pultahan, pagdayon nimong sod sa kompanya nga imong interview, nya mabungkag ang basura perting hugawa, mutabang mo, dili? Nya sexy na kay ka, may na kay nimong pagka make up ang imong naong kay gusto na jud ka nga pleasing personality. Mutabang ka, dili? Dili, no? Ah, mga kanding mo. Mo na si Kristo isip atong hari, samtang wap ata mo abot sa kaning iyang lingkuranan, kay mulingkod man siya sa iyang trono, samtang wap ata mo atubang, nagpanaw patas kalibutan padung pata mga apply aron makasod aning iyang gingharian. Nagtakuban si Kristo dinhis kalibutan. Ingon siya, "Unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo nay inyong gibuhat nako sa mga gigutom, sa mga giuhaw, sa mga way sapot, way balay, mga binilanggo, kaning mga masakiton." Kana sila, mauna si Kristo. Ayaw palipat. Hilingya imong tupad. Ing na suod kang Kristo, suod ba mo sa mga way balay? Suod ba mo sa mga binilanggo? Suod ba mo ana mga tao nga way hapit sinina? Ha? Suod, dili? Og di kay mo suod, kanding mo. Nga ang kanding iiksa ngadto sa kalayo nga giandam para sa yawa og sa iyang mga anghel, matod pa sa atong ebanghelyo, samtang ang mga karnero gidala ngadto sa iyang gingharian nga naggilak-gilak sa kanindot og tua ang daghang pagkaon og kinabuhing way katapusan. Dinhi sa atong parokya, ang atong gibuhat aron mahimot ang karnero, pag birthday nako, akong gi-highlight ang pagpakaon sa mga gigutom. O nang namaligya tag slots nga sitio nya nakapakaon na ta, nakadistribute na ta og 3,600 ka mga 5 kilo packed rice ngadto sa 3,600 ka mga kabus nga pamilya. Unya do na say kanini ang nang-apply pagyod, dili na taga parokya, nang-apply sad nga mangayo sa dintawog bugas o nang nangita sa tarog paagi. Gusto mo motan-aw sa atong gipang tagaag bugas. Ato kanong tan-aw. Namting ito'y video ani. Kanang wa mo palit mga kanding mo. Oh, mao na doon na sa taylain ingon diri, wa ko'y balay, inyo kong gipasulod sa inyong balay. Unsa may atong gibuhat? Atong gipaayo ang mga gubaong balay naningkamot tagpaayo. Akong gitarget 60 ka balay nga gubaon atong ayuhon. Ang nang-apply 140 ka balay. Ang atong nahuman 7 pa ka balay. Ang atong tanaw-tanawon ang atong mga balay nga nahuman, mga 7 pa ni kabuok. Ang tanaw na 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 siya ay nahuman. Oh. Ako na nang giblessingan. Kana mo na sa una niya. Usab-usab na na. Arang-arang nagyutay. Ito na sang nablesingan. Kanang balaya. Samot nagkabati. Nana, nindot-nindot na. Nanay gamay. Tuan. Bongbong. Tarong. Blesingan na po na. Kanasang balaya nga hapit na matumpag. Oh, arang na sagnaong. Kanasang balaya ulusin. Arang-arang na sa nang porma na. Mura nagbayis pati. Pero may na lang porma-porma na. O, kanasad porma na sana. Oh. Awa, diba? Okay, okay na, no? Kamo sana. Kamo sa nakapalit og sitiyo, aing nun sa mos Ginoo. Wa ko'y balay. Inyo kong gi tagaag balay. Muna, lipay kay ta. Pakpakan na to ang namalit og sitiyo. Salamat kayo. Ang atong halin, 40,000 man to'y atong original nga gipamaligya as of yesterday, nahalina na ta og 37,640 ka slots, 2,360 na lang ang nahibilin. Pakpakan na to ang namalit. Nya do naman ta ni 60 slot challenge nga tag 6,000 na apay nakadawat na tag 309 ka 60 slot challenge. Pakpakan na to ang nag 60 slot challenge. Nya kay daghan man kaayo ang balay nga ayuhonon, nagipipila nato ka mga parishioners online o territorial nga niingon, Father, unsa kag padayonon lang ng sitiyo haron maayo pud tong mga 80 ka balay kay kaning atong unang 40,000 ka slots gigamit na nato pag party niya para ra na pagpaayo adtong 60 ka balay. So naay mga 80 ka balay nga dili na nato ayuhon. Nya ingon sila ayuha lang na pader oy kay aron kuan nako mo ha mo palit man ka mog slot, you know, padayon mig palit. Amo na tag mo average man tag 30,000 atong magasto sa kada balay. Labor og materials. So ang 80 akong gi-times og 30,000, moabot siya 2.4 million. So ako na sang punan og 24,000 ka slots. So ang ato rong available nga slots sa sitio, 26,360 ka slots. Nya kutob ra ni sa December 30. Ano? December 25. Kay ato ning ipamasko sa atong mga kaigsuonan, ha? Og mamalit mo tag 100 yapon per slot. Nya duna man sa diri atong usang adlaw siya, tagpilay budget, pader, sa kada balay? Nako, 30,000. Siya, mo pledge ko og duha ka balay. Ah, mao ni nga nako basig mo click sad ni. So duna sa tay 300 slot challenge. Wa na tong 60 slot challenge, 300 slot challenge na, tag 30,000 kada balay. Ana, no? So angkon mo, nanay ni angkon og duha. So ang 80, 78 na lang. Og inyo nang hotdog og Pacquiao ang 78, oh, tag 30,000 raman na. Salamat kaayo natong tanan. Nya ang ato sang kumbinto nagsige tag baligyag slot ana nga SBF dag, nahalina na pud tag 1,243 slots, naapay 58,757 slots nga available. No, pakpakan nato ang namalit, ha. Tag 500 sad ni pesos per slot. Inka, nya unsa may labot ana, pader, sa gigutom ko, giuhaw ko, ana uban pa? Ang atong kumbinto mao na dihay atong formation center. Mao sad nay puy-anan sa mga pari ug sa mga dumuduong, kanang atong mga transients, kay naa nay mga rooms diha for our visitors. Nya niingon man diri nga wala ko'y kapuy-an, inyo kong gipasulod sa inyong balay, anaa na sa na diha. Unya, formation center man na, mag training ta diha kay naman tay social hall, anha na ang training sa atong mga organizations aron na sad sila makat-on sa pag-atiman sa labing ubos. Oh, mura ra sag atong giatiman ang mga labing ubos. Mo na pamalit sad mo ani nga slots hangtod mahuman ang atong kumbinto, ha. Mura na mamog ng aluya. Napagitay investment slot na maligya tag DSAP nga 140 ka slots. Ang atong halin niabot nag 142 ka slots. Oh, ni sobrag duha. Ang kapader, nganong ni sobra man na? Kay pag abot na lag duha ka buok slot na hibilin sa 140, daghan kayong ga-text nga, "Pader, angan-angan na sad mi oy. Basig makahatag mi mga December or January." Ana, nako, sige, pledge lang mo. Yan, ni sobra naman. Ah, atong gipun-an og 30 ka slots. 30 ka slots atong gipuno nga DSAP, tag 500,000 pesos per slot nga naay 25,000 at 25% per annum. Nya kutob ra sad ni sa December 25, wala nay extension. Nya kung mahurot sad ning 30 slots, wala na say additional slot. So kung gusto mo nga makaangkon, pledge na mo karon. Sa 142 slots nga gi-pledge, 125 slots na ang narimit, 17 slots pa ang wa pa marimit. So ugma, Lunes, ato nang i-full, tulo man ang katag-iya diha nga managsuon. So ang duha ka managsuon ato nang i-fully paid. Unya ang usa, niingon siya, i-partial partial lang ko, Father, ganing ang kamagwangan. So atong parsialan ang kamagwangan, i-fully paid nato ang duha. Ugma na nato himuon, ha. Mura mamugwa mga lipay, bahala lang mo diya. Unya, na-disapprove man ta sa Archdiocese sa pagtukod og columbary kay naa pa may moratorium. Nya maghimo pa man og mga guidelines unsaon na pagtukod. Nakahukom sad ang atong mga investors ug ang atong mga leaders dinhi sa parokya ug sa atong mga barangay officials nga atong tukuron ang cooperative aron nga maoy mo manage ni anang maong columbary ug maoy mo manage anang yuta ug sa future pang developments niining maong cooperative. So naka-seminar na ta sa CDA, 55 katao ang atong original nga cooperators. Unya kung ma-register na ni, mo welcome na ta according to the constitution and bylaws. So mao ni ang mga developments nga para ni pagpakaon sa mga gigutom, para ni pag-atiman sa poorest of the poor. Ang cooperative sa tibuok Pilipinas gi-encourage. Unya sa ato sang simbahan, mao sad nay usa sa mga objectives niining BEC or Basic Ecclesial Community, ang pagsangko gyud unta paghimog mga cooperatives para sa stable o sustainable nga livelihood sa atong mga kaigsuonan. Ni come up sa taana pagpakaon gyapon na og pag-atiman sa mga labing ubos. Ilingi ay imong tupad ing na di ta magpakakanding, ha. Ayaw gyud pagpakakanding. Kung ikaw asawa, ang imong bana nangabit niya, pag uli niya sa inyo nasakit og AIDS, unsa man, dawaton, dili? Human sa napo katuig na AIDS niya, ni uli sa inyo, dawaton, dili? Og di nimo dawaton, makanding kang asawaha ka. Ngano man, masakiton gud na. Oh, di ba? Mauna na si Kristo nagmasakiton nya, wa na gunay balay kay gibiyaan naman nas kabit. Di ba? So anha gina nimo nya, bulingo na sad kay na, wa na sad nay sinina nya, wa na sad nay pagkaon, wa na sad nay, di na sad nakainom kay sakiton in taon. Di ba? Nya atimanon nimo, dili? Kung gusto kang makan ama makarnero asawaha ka, atiman na gid na ing nagyod, "Lord, hibaw ko nga ikaw ni ang nipauli sa amo. Pagbiya aning panuay, kanding ni katong lagsik paniglawas, kanding ni, pero karon nga nibalik na ni, karnero na ni, ako na ning atimanon." Moingon din ang Ginoo, "Congratulations kay ako kang karnero." Nindota, no? Lingo-lingo mga asawa. Sige, atong balihon, atong balihon. Ang asawa sad mo'y nakabit, nakabit sa imong kumpare. Nya nakaanak pagyog duha. Didto karon kay gisigihan na magkulatas imong kumpare, mga 5 ka tuig yung nawa nimo. Sigihag kulata, purti in taong bunuga ni uli sa inyo, nangayog pasaylo, gigotom, bunog og naong, gada pagis duha ka buok bata nga wa say mga kaon in taon, gigotom sad. Unsa man kang banaha ka? Mudawat ka sa imong asawa nga gi salikway kabit o dili? Di gay ka mudawat, kanding ka. Kanding ka. Pero imo nang dawaton, apil na tong mga anak nila sa iyang kabit, congratulations, punta jud kag langit ana. Mura mamog ng aluya sa akong example. Sige na lang, pare. Gipamabdusan ang imong anak. Nya karon ang pare na paralyzed. Unsa man, muatiman ka, dili? Ikaw ginikanan ba imong anak? Gipamabdusas pare, nya ang pare na paralyzed, muatiman ka, dili? Di gay ka mo atiman, kanding ka. Muna atimanag yung pare, no? Aron pamabdusa na sa dang manghod. Eh, ay, mao lagi na, wa nay kondisyon, way kondisyon, nagtakuban si Kristo. Pero don't worry, dunay sumpay. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, inig-abot na ni Kristo isip hari, kinsa tong mamatay uban kaniya, mabanhaw sad uban kaniya. Unya siya nay magbantay nato, don't worry, kay matod pa sa atong tubag sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. "The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want." Ikaw nga mutuman atong akong mga examples nga mahimong karnero, wala ka nang hahanapin pa. Ah, manindog na ta kay wa gyud mo kauyon.